Nabasa na nako ang uban nga mga story diri nga page. Ug nahimo tong rason nga i-share nako sa inyo ha ang akong kaugalingong story. Para pod ma-inspire ang uban og usab para ma-express nako ang akong feelings towards a girl nga nahimo nakong estudyante. Tawagan lang ko ninyo sa pangalan nga Dylan. Dili na nako tinuod nga pangalan, pero mao na ang ngalan sa usa ka Korean actor. Kadto galing Angel Eyes nga K-drama. Ganahan manggod kaayo siya adto. Tawagon na lang nato siya sa pangalan nga Max. And we are both from Mindanao. Nagsugod ni siya atong nagtudlo ko sa usa ka private school sa amoa. Language teacher diay ko. Dili gid na mao ang akong first choice, but I learned to love my job. Malingaw man pud gud ko sa mga students nga always nagapaminaw nako kung magklase. Ako diay ang lalaki nga wala gyud kasulay og uyab. Hilagi adunay kahadlok nga masakitan. Busy sab ko nga pagkatao, maong wala gid ko'y time para ana. Sa eskwelahan lang ko malingaw kay dili sa panghinambog. Daghan ang akong mga estudyante nga maduol nako. Kay dili man sila mahadlok kay dili pa man ko minyo. Diha na po'y mga estudyante nga ni-confess nako nga crush daw ko nila. And I just gave them my appreciation. Kay kabalo ko nga sa una pa lang, bawal ang intimate nga teacher-student relationship. And aside from that, dili pod nako sila type. Naay isa ka school year nga nakaingon ko nga lahi. First day of school, usually, mao ni ang time nga ang mga estudyante magpaila-ila man, di ba? First year pa diay si Max adto og she is a silent type of girl. Introduce niya, ingon siya nga, "Hi, I am Max. We just moved in here in Mindanao for almost a month. We came from Cebu. I am looking forward for new friends here." Ug naa gyuy goosebumps after niya nagstorya. Fluent kaayo siya sa English. Ug pati ako, na-amaze. I had in mind that maybe she came from an elite school in Cebu. Ug ambot ngano excited man ko kung sa ilang section ako magklase. Kanang feeling nga kung pwede palang permi ilang section na lang ang akong ginaklasihan ba. Gilabay ang mga adlaw and I found out that Luz, one of my close students, kayig-agaw ni Max. Permi sad si Luz mag-share sa iyang mga experiences every weekend nga kauban sila ni Max. Naay isa ka time, I was tasked by our principal to attend a seminar. Sad ko gamay adto kay dili ko makakita ni Max. Murag og na love at first sight gid ko niya. But I look for a way nga magka-text sanay mi kay naa lagi ko'y something for her. Mao tong gipangayo nako ang number ni Max kay Luz. Katiksunon, dili ko adto nga time. Pero nagpakalalaki ko. I-text ko, "Hi Max. This is Sir Dylan. I'll be attending a seminar tomorrow and would you mind taking a charge of the seat work?" Kuyapan ko adto kay wala pa baya ko kasulay og text-text sa babae nga akong giangayan. After 7 minutes, nitingog ang akong cellphone. Og hala, si Max nagreply. Nabuang na siguro ko kay nagpump og paspas ang akong heart og niingon siya sa reply nga, "Hello sir. Yes, no problem. I'd be happy to help you. By the way sir, where did you get my number?" Og giingnan nako siya nga gikan ni Luz. Mao to nga nagsige na mi og text sanay. Nag-ilhanay gid mig ayo and always nako mo text sa iyaha. And I was right. She came from an elite school in Cebu. Nibalhin lang sila og Mindanao for good kay naa man sila yuta diriya. Gilabay ang mga adlaw, walay naotro. Text anay mi permi ni Max ug mas nilawom ang akong feelings para niya. Kabalo ko nga dili sakto kay teacher ko niya. Everyday nako ginapunggan ang akong feelings niya bisan feeling uneasy ko if magklase ko sa ilaha. Inspired ko mutudlo kay naa siya. Kada uli from school, mo text ko niya gyud. Forward forward lang gud og godly quotes, pakapinag good evening sa last. Mo reply pud na siya and she told me that she considered me as one of her close friends dire. Ug lipay na kaayo ko ana. Uso pa man ang autograph adto nga time, gipa-answer ko niya para remembrance lagi daw. Naa bitaw na question nga, "Who is your crush?" Though gaduwa-duwa ko og tubag, gihuwat gid nako nga kwaon niya ang notebook. She went to my office to get it and ask why daw walay nakabutang nga crush. Namugos man gid siya og namahala ko adto. So I wrote, "Miss M." Og pag-abot niya sa ilaha, ni text siya kinsa daw si Miss M. I-promise pud siya nga dili daw siya musulti. Og I replied, "Okay, since you promise, M stands for Max." Mura gid kog tala-tala after na send kay I was hoping na buang ang network unta para wala niya ma-receive. Ni-reply bitaw na siya, "Oh, the same name as mine, sir. Asa na siya karon? Pwede ba nako siya ma-add sa Friendster?" She was second year ato nga time. Ug ako lang siyang gireplyan nga, "Max, ikaw na. Dugay ra, Max." Ginapunggan lang nako kay dili pwede. And I hope nothing will change. Friends lang unta gihapon ta. And please, ato lang ning itago as a secret. Naturiring na gid ang akong utok adto kay ni-reply ko adto. Gapaso-paso ko sa kwarto og kanang pareha bitaw sa mga salida. Nihunong ko pag-reply niya. And she said, "Really, sir? It's okay. It's our secret. Thank you, sir." After ato nga confession, ginatry gid nako nga dili mahalata sa uban. Ug magtagbo mi, mo greet siya, "Good morning or afternoon, sir." Mo smile ra ko. Gupahan kaayo ko niya gyud. And one night, ni text si Max nako nga, "Sir, maybe it's now the time for me to confess to. Crush pod tika, sir." Maybe because sige tag text-text. "Sweet magud ka sa ako, sir, and ikaw ra ang laki nga ginapa-feel sa ako ang nga special ko. And don't worry, sir, because I know nga dili pwede. Good night, sir." Ni heart-heart ang akong mataoy. Abi nako dili kiligon ang laki. Ako yung nakisan ang akong cellphone pero dili ko bayot ha. Laki ko. Nagpatabang ko sa iyahang mga close friends og hatag og chocolates every day. Sent og sweet messages always and after a month, ni-yes na gyud si Max. Ni-promise mi sa matag usa nga amo lang itago ang among relasyon. Kay basin unyag, matangtangan ko og lisensya. Nagbula-bula ra ba ang akong sip-on og answer sa exam. Gitago namo sa dugayng panahon ang among relasyon ug in love gid kaayo ko ni Max. Siya ang babae nga gihatagan sa mga first times. Tiglaagan mi sa ilaha pero uban ang iyang mga friends aron dili halata. Permi pud nako siya pasakyon kada uli if malabyan nako sila kay magbaktas raman sila pauli. Hinay ra ang akong dagan kay gusto ko kauban ni og dugay. Hokage moves pud panagsaba. Fourth year na ato si Max. One night, murag lahi ang atmosphere sa balay. Wala mo tingog ang akong mom pag abot nako ug pagsulod nako sa kwarto, nisulod sad si Mama. CPA diay ang akong mama ug nag-teach sa isa ka university. Ingon siya, "Kanus-a nagsugod ang imong kabuang, Dylan? Be professional. Amping ang imong lisensya ug buwagi ng bayhana. Wala kay makuha niya. Pamili gani pod og kaedad nimo og naa nay trabaho. Stop acting like a kid because you are not anymore." Mura ko gisulod sa freezer adto. As in, wala ko makalihok. Giunsa sa akong mama nga nakabalo siya. I was scared of what would happen to Max and to my profession. Wala na ako giignan si Max about sa nahitabo ug nagpadayon gihapon mi. Always na lang ko mo-stare sa iyaha after munaog sa motor. She noticed that I was different, maong ni-text siya asking naunsa ko. Palimong-limong ko kay dili ko gusto mawala si Max sa ako. Siya ang akong kusog. Ni-absent si Max sa among anniversary ug nitawag ko niya. Ingon lang siya nasakit daw siya and I went to their house that night. Gidala nako si Luz kay bisag ni-grad na siya, naa pa man ko'y number sa iyaha. Nisugot ang iyang parents kay lagi, Luz was with us. Kabalo diay si Luz nga uyab mi and I gave money to Luz para mutan-aw siyag sine alone and aron sad magkastorya mi ni Max. Mao tong niadto mi sa port. Presko ang hangin ug I hug her and said, "Happy anniversary, B. Let's be strong. I love you, B. You are the first and please be my last." Og ako siyang gi-kiss-an sa forehead. Atong nagtanaw na ko niya, nakita nako siya nga naghilak. Na-feel jud nako nga naay lahi ni Max. Niingon siya when naghilak nga, "Be, I love you. Need ta magpaka-strong, but we also need to go on our separate ways. Fate will bring us back together soon, Be." Mura og gibitad sa pirana ang akong tiil sa kasakit sa akong nadungog from Max. Nakigbulag si Max nako sa among anniversary. Giignan ko niya nga akong mama daw kay ni confront sa iyaha. Mao diay nga nakigbulag siya nako. Ang bae nga akong gihigugma, wala maangayi sa akong mama. Though wala ko nisugot nga magbulag mi, ni distansya si Max sa akoa. Dili na pod siya mosakay og inig uli og dili mo na mo text permi. Maumusta lang siyang taman og nagbahad ang akong mom nga itug-an sa principal if magsigi pa mi. And on her high school graduation, I had mixed emotions. Happy kay ko sa iyahang achievement kay valedictorian man siya and sad for the next school year, kay dili na nako siya makita sa school. Bisan wala na mi adto time, I still greeted her and even gave her a gift. Gidawat man sad niya og abi nako dili gyud. Mao tong gi-confront nako akong mama about it. And she kept on insisting nga dili si Max angayan para nako. Ambot kay murag nalain ko sa akong mama, pero still mama gihapon nako siya. I spent days, months, and years na sa Facebook na lang halos makakita ni Max. Kay gaskwela na siya og college sa syudad. Magkakita mi usahay sa church but hanggang smile na lang mi. And if mo text ko, always siya busy sa iyahang studies. Gilabay ang mga tuig, updated gihapon ko ni Max. Kay sige kog pang stalk niya sa Facebook ug nabal-an sad nako from Luz nga naay suitor si Max nga naa sa barko nag-apprentice. If mangutana ko ni Max, ignon lang ko niya nga friends ra daw sila. Murag nabugnaw na gyud si Max sa ako. Wala na sad kaayo ko magtingog-tingog sa akong mama og tingog lang if unhan. Dugay kaayo ko wala makakita ni Max og gimingaw na kaayo ko niya. Pero akong gikaya ang mga days knowing bubalik siya nako, like what she said, nga fate will bring us back together soon. Mao ra gyud na ang akong gipanghawakan. Nibalhin ko og public school after 2 years sa among breakup ni Max. Og sa tunga-tunga sa school year, our principal introduced a new faculty member. It was Max. Nalipay kaayo ko nga kauban na mi sa work ug maybe this time ang naa sa akong hunahuna. She introduced herself. I focused my attention to her like the ila-ila person way back then. "Good morning, everyone. My name is Ma'am Max. It's a pleasure to be assigned here. I was not expecting that Sir Dylan, my mentor in high school, is my colleague now. At least, I have a friend already. I'll be handling English subjects and see you around." Hala no? English teacher diay siya, pareha nako. Anisamot ko kahappy kay wala gihapon mautro ang iyang family name. Naa pa gyoy chance. Gi-acknowledge pa gyud ko niya og kaila pa diay siya nako. Gikilig kog balig 3/4. Kauban mig seminars, meetings, and pareha mi advisor sa school paper. Naa gyoy mga times nga mag-uban mi ni Max. Casual lang ang among conversation og ma'am and sir ang tawagan. Friends lang gyud mi og sometimes ma-open kog topic about our past. Permi man niya paggangon oy. And one morning, nagkadungan mig abot sa school. I greeted her, "Good morning, ma'am." And she replied, "Good morning, Sir Dylan." I added, "Let's have a meeting with the writers later. Can you make it?" And then gitubag lang siyang, "Yes, I'll be there. See you later, B." Ambot oy nganong nakasulti ko adto niya og iya kong gikumuan sa iyahang right hand. Pero bisag ingadto, gikilig gyud kaayo ko. In love gihapon kong Max nga akong co-teacher karon. And I was thankful nga DOST scholar siya kay dali siya nakasulod og work. Magsige kog laagan sa faculty room nila nga female teachers kay naa si Max. Usa ka adlaw ana last October 14, 2016, naay nakakar nga niabot sa school. I was thinking nga mangita ang laki sa among principal. And oy, nagdala magbulak. A teacher came out from the faculty room blindfolded and was guided by some teachers. It was Max. Grabe ang kakulba nga akong na-feel. Gitangtang ang blindfold ni Max og nakita nako ang lalaki nga niluhod og nagpropose sa iyaha. Nihilak si Max og gihug niya ang lalaki. Gikumot ang akong dughan sa akong nakita. Engaged na si Max sa usa ka seaman ug nihilak ko inside sa faculty room. Ako'y last nga teacher nga niuli kay gasige lang kog hilak. Last December 28, Max texted me nga pwede ba daw kong mukanta sa ilahang kasal. Kamao man sad ko mukanta gamay god og dugay kay ko nakareply. I contemplated everything and I decided to say yes para ma-feel niya nga okay ra ko and suportado nako ang iyahang happiness. But deep inside, I was not, and until now, dili gid ko okay. Ningtubag ko yes, but with a condition. I beg for her to talk to me privately. Last Monday, we talk in a restaurant. Pagsulod ni Max, She's the Max whom I felt in love with years ago hangtod karon. Ang high schooler nga nahatagan sa akong love. Ang girl nga wala kauyuni sa akong mama. Gwapa kaayo siya sa iyahang gisuot. And then she said, "Hi, sir. Naka-decide na ka sa imuhang kantahon?" I held her hand and I cried in front ni Max. "Be, what if okay ra si mama nimo? Minyuan ba ko nimo? What if okay ra ang tanan nato karon? Makigbalik pa ba ka?" Giingon na nako while crying and she pulled her hand, saying, "Dylan, salamat. I am so grateful that your mother didn't like me for I became what I am now." Paul was there. He was even the one who comforted me after your mother confronted me. I am sorry if fate brought us together with sadness. Kabalo ko sa pinakauna that I will never be the right girl for you." Naghilak kog duro sa iyahang istorya. "Walay adlaw nga wala tika gihandom, be, after ta nagbulag. Sorry kay wala tika gi-fight. Ako ang laki nga dili deserving nimo, be. Talawan ko. Gibuhian tika sa ngato kasayon. But you have my support, be, even if hurts a lot." And that was the last time nga nasolo nako si Max. I am planning to enter priesthood next school year ug mag-practice na sad ko sa akong kantahon sa kasal ni Max. How I wish ako ang groom. To you, Max, you will always be my be. Thank you nga gipa-experience ko nimog love. Ayo naman to, gikilig kog suway. I hope Paul will take care of you and love you sincerely. Best wishes ninyo ni Paul. I love you and goodbye, Be. Thanks for your time, readers. Og please include me in your prayers. Fight for your love kay dili lalim mawala ang tao tungod sa imong pagkatalawan. God bless and more power, avid readers. Sir, AB English, Mindanao. Ug mao kana ang atong confession karon, mga ka-Usanian Freedom Board. Unta nga naa tay nakat-unan sa atong confession karon ug mamalihog na lang pud ko ninyo og subscribe sa atoang YouTube channel ug pag-click na lang sad sa notification bell aron nga updated mo kanunay sa mga bagong confessions nga atong i-upload dere.